Eh, hala, kani sila mo inangasay sa mong agahapon. Ha? Kani sila. Hoy, dili dira oy. Aro. Ito nung yung pista. Bel, ato ba tayo mong gihatag na kung pinutlan? Og siya karoy ning tubo na sa to pently di? O pinted ang ba? Oy. O kato. Uda ko to Bel. Nakasaka na yun sila. O, plaster ng uban. Plaster na. Batsi na, gawas na. Sagid sila. Tara, dili ta sa lamisa. Oy. Dah ka lamisa hangin gyud. Ako katubulak. Ano kita bulbul dito? Narito tong lechon dire. Wala sarap baka na. Ha? Baka. Uy, nagpa. Mangaon guys, mangaon, budbud sa gabi. Kamay na buro eh. Kamay na. Kamay na. Grabe ka sa basta maghulit kay ipapitso. Wala. Uy. Dewa na lang mo. Wala na mo. Gabaan kan ko. Gamay ra mo pagbuka. Patos no ba taday ni? Na. Ayaw na mo ka. Sara oy kay mabano tag. Wala na. Limong lang po na rin. Dapat lang ta. Ayaw. Ay, naisa dong-dong. Bawal na naisa dong-dong. Kalimpuran tong mga March ba? Kadya sa March kay nang ano ka ni gibaki? Wala dana na isa. Mata dai. Ay, asa ka ba ye? Asa ka? Limang ka
Uy, lagi. Lahi na ng kanang Ana na. Ana ko sila mo mga butilya ta na. Ato ko sa kuan bi. Gamay lang ko. Mama. Ako gamay lang ko. Gaana ko. Pwede na. Len. Oo. Ay, kay butilya sila Len. Ano ni man. Wala na ako. Lamig yun ang kanang. Yun na sa plastic. Dili na plastic eh. Tiwat sa kinaiya. Oh. Bidaw. No, gini magkatagbaw sa kapistahon. Si Kong. Swang na kayo ko. Hindi yun makaon. Sure na ni Dere o. Hindi may isa. One down. Uy, Hindi na siya tutong mo. Kulit niya. ayaw na. Ulaw na kayo. Kanira. Oh, salbar na. Kapiyon niya, no? Unlimited ang pagkaon. Dere, grabe. Kabusog namin.